Piskot yun yung mga panya tay. Ang mga tao makakita sa tuwa, managan. Sa may ilang problema ha. Uy, kininay tao. Ako dulon din. Matay lando. Apit naman din ilusyon. Gani. Kaila ka na. Ambot, kinsa na. Ay, kadto man din ng kunsihal nga. Ulay klaro. Uy, mayong adlaw niya diha-duha. Ayo kay nasakpan kita mo dire. Mayong adlaw pod kons. Kining maayo kay wa day mo kalimot na ba? Uy. Ikaw ba tong kunsihal nga nagpasalig sa una. Hangtod karon wala pa jud natuman. Ay, kining kon manggod mga busing kining kulang ang isa ka termino lang sa kuha mo kay nga na ako diri ano kay magpatabang ko ninyo ba kay kanang inyo ang ingon nga wa natuman ako nang tumanon sunod pag makadaog ko balik. Wa man ay klaro ng istorya ha. Lando, kulang dag termino. Kining ay lang kabalaka magusing kay ako nang tumanon lagi tanan kana kung gipangsaad sa una kana kung inyo gitaran lagi karong maabot nga pinili ay ba ha matay mudagan na pud ka. Oo, mudagan na pud ko kay maganing nagpatabang ko sa inyo no kay kadtong ako wa natuman sa una ako na pong tumanon karon kung makadaog na pud ko kining kalsada ninyo ato ning duhaon ato ni kalsada diri tapad karaduhan na inyong kalsada diri. Usad daw? Matay kanong kalsadahan pa man nimo diri nga okay pa man ig kalsada namo diri sa pagkakaron lagi okay pa inyong kalsada diri pero sa madugay nga panahon moabot jud ang time ani kalsada ninyo diri nga mo expire ni manang ako bitaw akong giingon sa inyo ha nabuhatan taning kalsada ning tapad pag-o kay ako advance ko gunahuna pag abot sa panahon nga kining kalsada ninyo ma-expire ipuli day nato ning bag-o nga gipabuhat ka kalsada para naamoy kalsada bag-o ang katunggaan mapulihag bag-o insik ba Matay no. nya tinuod ka na basig puro po na pasalig. Oo, tinuod lagi na. Kana, inyong tumanon po na akong hangyo da sa inyo ha. Ako advanced jay ko pang una. Kining kalsada manggod ato dire. Ana, mura ra na siya kining dagko nga sakinan ba. Kay bantay ka ng sakinan di ba? Magdadalag ligid reserba. Yun ana po ng kalsada. Reserbahan na itong kalsada tapad. Kay pagkadaot sa isa kining kalsada ninyo ipuli nato ng bag-on yung kalsada. Matay no. Sige kons. Mo butar mi nimo. Sari pangalan nimo? Ako na si Pabloy. Number 0 sa baluta. Sige. Ay sige kons. Amping. Daog na kadaan. Congrats kons. Nya adto sa may kons. Bye-bye. Sige. Salamat. Naapagaday mo tuon ako.